mga gitinguha nga kaugmaran, nagbunga og daghang kalampuan sa iyang liderato o pagserbisyo. Kaniadto og karon nagpabiling maalagaron. Padayon kitang mangilabot ning tulumanon, kay ang tinuod mas ligdong og bililhon. Mga bulanon dili malingla sa mga pangdaot og bakak nga mga istorya. Kita og atong kongresista, live streaming na! Mga katawhan ang bida, mga katikaran sa serbisyo ni Edgar Chato. Ipaabot kanimo og mabati kaninyo ang serbisyong garantisado. Kita og atong kongresista. Maayong buntag ka na itong tanan, mga kaigsuon ng Bulanon o tanan nagsubaybay sa itong programa. Adlaw na usap kita nga Biyernes, unang adlaw sa buwan sa Disyembre, tuig 2023. Kumusta ka mong tanan? Mayang adlaw, mayang hapon, mayang gabi, asa mo muna imutang. Welcome sa ito ang programa kita o atong kongresista. Hinaot nga na, kamusta ka piskay sa ito ang panahon karon? Di ta maglangan, mga kaigsuon, atong dawaton, ang atong kugihan, buutan o sa serbisyo. Idol ko, Congressman Edgar Chato. Congressman, good morning. Nagang salamat, Attorney Abel Damalerio, sa ato usab ng mga kaigsuunan nga kanunay nagsunod sa ato ang sibya atong programa. Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi, maayong kadlawon sa tanan atong mga kaigsuunan bulanon dinhi sa atong lalawigan, gawas sa atong lalawigan, sud sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Good morning, December 1. The first day of December. So, advance nga, happy, happy celebration for our Christmas, no? So, malipayong pagpangandam para sa Pasko ug sa bagong tuig na usab. So, niya na sa tao, ug balik sa itong programa, atong gipanghinaot nga ang programa nato. Kanunay yun nga mahimong lingon nga taytayan sa atong mga katawhan sa Bohol. Okay. Yeah, Congressman, murag tibuok katawhang Pilipino ron, niya pa may hangubin. Naibaw ba ka niya nag-confirm ba, Congressman? Uri, kagugtan gabi sa Facebook, kaya ni Metabo ni Katnil. Naibaw ba ka niya, Congressman? Mao din mo hinungdan nga katong anak na ko nga si Tricia, halos di na mukaon. Well, warag na hugdan ang tibo katawhang Pilipino ron. Katnil, bro. Sige lang, mga palakots kinabuhi lang na mga kaisan, atong subaybayan pa na, kaya nabibu ang talan, pero dati ay pangtaho pa mga kongresman, no? Nako'y gikagulan. Kaya ka na nga nagbuwag ron, basig si Edgar Chato may pasangin lang. Ano na? Mo'y gidangatan, ani ron? Diba, bito ka na itong mga kritiko nga, pero ron sa'yo may tabos kalibutan, Edgar Chato na. Oo, mawalagi, ano? Malanda, mabukutan. Ayaw, ito pasangin lang si Edgar Chato, nagbuwag ng Katnil diha. Wala, ato rin nabalikan unsa. Congressman, very proud kay ta nga kani atong DepEd City Division. Dako na ba kagkabahin nga namugna ni unsa di ilang gihimo mga kalihukan pagpasidungog sa atong mga kugihan nga empleyado sa DepEd City Division. Mahimo bag imong i-enlighten ta ni ini? Akong i-congratulate ang DepEd sa City of Tagbilaran. Na-mention na ni nato sa mga sibya, no? Because pag sibya nato, that was the same day nga gihimo ang ilang kalihukan. O niya atong gipahibaw sa katawhan nga after this program modagan pata dito sa Panglao para sa City Division nga invitation sa DepEd. So dito ta, and I would like to congratulate the City Division led by Dr. Will Bongalos o sa iyang mga opisyales. In full force sila, hangtod na sa mga principals, supervisors, division office officials, and of course our city mayor of the City of Tagbilaran, Mayor Jane Yap. Kay nakita gyud nato nga husto gyud ang atong desisyon sa unang panahon when Mayor Joe Turalba was still the mayor nga nagpinabangay para mahimo siyang separate city division, separate from the division of the province of Bohol. Sa una gud sa division of the province of Bohol pa ang atong DepEd, perting lisura ang supervision tungod kay dako kaayo ang Tibuok Division of Bohol. In fact, karon bisan anang separate na ang Tagbilaran City Division, dako paghihapon yun ang Division of Bohol. No? So, mao na nga
nindot kayong tanahon nga very very strong ang atong City Division of Tagbilaran, very very well improved ang ilahang mga cleaning programa o implementation sa program, o ato pong ma-highlight nga gani ang atong Division of Tagbilaran much benefited na siya sa mga pundo pananglitan nga na-allocate for SEF sa atong city. Kay sa tinud-anay lang mas dako ang special education fund sa city kaysa probinsya. Correct, correct. Tungod na kay gibase na sa 1% sa tuang real property taxes. Unya ang city kay dako magyud og tax base. So mao na nga ang city government makahatag yun sa mga dagko nga mga benepisyo ngadto sa tanang mga tulungan within the city division. Appeal na ng mga covered courts, appeal na ng mga television sets, aircon, tanan nga facilities sa city ma-provide. In fact, our teachers are also giving allowances. Wow. Matud pa ni Mayor Jane Nato during that particular occasion. So, gitagan og award ang mga outstanding na employees, both teachers, academic and non-academic personnel, unya gitagaan sa nila og recognition ang kadtong tanan no nga dihay maayong performance sa ilahang serbisyo. And they were also retirees. Katubang nagserbisyo nagdugay panahon, gitagaan nila recognition. So I was there with them. Salamat kaayo sa pagdapit sa Tagbilaran DepEd City Division. And I would like also to thank DI ang atong mga leaders sa Tagbilaran led by the mayor kay ang pagpadagan sa school board ug sa tibuok nga DepEd City Division maayong pagkapahiluna. In the same way nga Dr. Luminarias also in the Division of the Province of Bohol is doing her best, although dako lang yun ang coverage sa province. Under po sila sa school board sa provincial government led by the governor. Yes, and of course, karong hapon, you're also joining the event sa City Hall para sa ilang kalihukan para sa Pasko sa Tagbilaran nga lansik on the first day of December. Correct. Husto lang yun nga December 1, maoy paglusad po sa City of Tagbilaran sa Pasko sa Tagbilaran. No? So, every year man yun ay dapit natugikan sa City Hall. So, we'll be joining them with Mayor Jane ug sa tanang mga opisyales, Vice Mayor Adam Ahala and the other entire Sanggunian and kasagaran yun, tanan na including barangay captains and employees of the city. So, happy fiesta once. Happy celebration sa Pasko, no? Sa Tagbilaran karong hapon ug sa tibuok lalawigan sa Bohol. Murag launching na. Launching. Murag Christmas tree lighting na po. Yes. And mga deputy, mga lakaw si Congressman, like there was a dinner for a cause in Sikatuna, murag dito na, kauban po si Vice Mayor Tricia. Okay, ang atong lungsod magod sa Sikatuna, sukad nga nag-udet, wapas sila kahuman o repair sa ilang simbahan. So, gitawagan ta sa atong higala nga padrikura dito, si Father Lito Masola, kuyo usab ni Mayor Jack Eliorimo. So, gitambungan na to yung ilang kuan, dinner for a cause. Yeah. O, nindot, at least nagpakita sa suporta gyud sa mga katawahan sa lungsod. Kita po, very, very strong advocate po ta o ang sitawag ani, kaning usata sa nagdibusyon ni San Antonio de Padua. Wow. So, dito ta, hasta among parokya din sa Poblasyon 3, San Antonio de Padua, gihapon. O naasay ito, dito sa kalapi nga San Antonio de Padua nga shrine, ato sa nating bisita every now and then. So, mintambong ko sa mintambong me kuyo si Vice Mayor Tricia sa maong kaliukan. Unya, ako nang giapil og sibya ron para may bawa po ng katawhan nga kun naay gustong mutabang sa San Antonio de Padua dito sa Sikatuna nga simbahan. Wa pa mahuman ang ilahang repair work, no? So atong og naatay matabang dito, then let us share the blessings especially this Christmas. Yes, and of course timbaya po ta ni Vice Mayor Danny Bandala, no? Yan, si former mayor, former provincial engineer Ben Red, marag nakadalikot po ka sa kabisi. Yes, kaning mga panahon nga ingon ani, salamat kay di man to makalimtan sa atong mga higala nga manapit sa ilang mga piyesta, pero na po yung mga panahon nga di gyud ta makaanha, labi na sa atong busy kay nga mga trabaho sa kongreso. Yeah. Og mauna nga si Vice Mayor Danny Bandala, nagsaulog sila sa ilang fiesta sa Sambog. Congratulations DepEd and happy fiesta sa atong mga katawhan, pinangulan sa atong kapitan. Ug ang Maribuhok nag-celebrate po ng uban o fiesta, no? Kay
na may church declared na nga schedule for Fiesta nila murag Mayo. Anya ka itong mga original po nga nag-celebrate sa Fiesta sa Maribuhok na agyapon itong ilahang mga ginagmay, no? Nga mga pag-honor sa atong patron saint, no? So, napoy nanapit uban. Pero ang uban to na mag-Fiesta po sa Mayo, mantingal ito. Yeah. And of course, Congressman, speaking of achievements, ato naman yung ikanunay o sunod ang ilahang mga pagsaka sa ilahang pag-perform sa ato ang contest sa GMA 7. Of course, karon ato ikalipay nga si J-Ann o si Fedrian nga mga pinangga na itong talintong bulanon. Ningangat tapos siya ng Voice Generation Philippines. Kanunay rin ba kang pasalamatan nila kay dako kag suporta? Kuan, kini usa sila nakaadto sa Manila for their competition. Nagpahibaw sila nato nga moadto sila. So, I'm so happy every time nga mag-monitor ta nga daog na pud sila diri, next level na pud sila. Unya karong December 3, nag-text si kuan, J-Ann nato og si Fed nga mo na semi-finals. Wow. So, karong Domingo puhon. Hopefully kung makalusot sila sa semi-finals, they will be in for a big fight sa finals na gyud sa December 10. So, atong panghinaot, no? Unya musalida dai sila sa lungsod sa Katigdian karong December 4, kita maoy mo present mo pasundayag nila. Wow. We'll be sponsoring them, mo show sila sa Congressman Edgar Chato Night dito sa lungsod sa Katigdian, December 4. Para in preparation sa Fiesta in sa lungsod sa Katigdian. In preparation po sa Fiesta sa lungsod sa Katigdian. So, we invite everybody nga gusto mo mutan-aw sa mga champion sa Bohol in the field of music, in the field of singing, naa si J-Ann, no? Music and Me. Music and Me. Okay. Alright. And of course, speaking of achievement, garbo na to nga atong President Bongbong Marcos mo ining appeal sa awards sa atong mga estudyante sa Baiso. Achiever gining Baiso, liwat gyud po sa amahan sa Baiso, di ba, Congressman? Di lang parol contest. Amo na giingon og kana every time lagi nga naay mga bulanon nga mo achieve o nindot nga mga record nationally or internationally, kitang tanan ma-proud man gyud. Kunya kaning Bohol Island State University usa ni sa mga universidad sa atong lalawigan nga kanunay nag-perform sa dili lang sa academic even in the different fields, no? So karong bag-o nakadaog na sad sila award. Atong i-congratulate ang Bohol Island State University, awarded sila sa National Parole Making Contest, no? So murag year 2 naman tingali ni organized ni siya sa Office of the President mismo, no? So the competition king feature ni siya ang mga 86 ka entries. Iyo ba? 86? Sa various state universities and colleges. So tibuok Pilipinas. Onya ming place sila. I think third man third place. Third placer. Congratulations sa Baiso, Dr. Pinaso. Congratulations. More power sa atong Baiso family. And of course, nagsige naman ron ang atong mga oath taking sa atong mga newly elected and re-elected barangay UNSK officials. And then dito naman to sa Congressman Albor, dito sa Sikatuna, gubang pang mga kalyokan. Lately, dito na po kasloon para silang off-taking. Umotoy kinadakan nga off-taking nga atong gitambungan dito sa lungsod sa Luon. In full force sila dito sa simbahan sa Luon. Oh. Our Lady of Light ang ilahang off-taking nga ginahimo. Onya, they invited me to be the administering officer sa pag-administer sa tanang mga barangay officials. Dili lalim pagkahuman kay pirting daghanag yung oath forms nga pirmahan isip the administering officer. Yeah. Unya tungod kay 67 ang barangay sa Luon, pag misa dili sila masud sa simbahan tungod sa kadaghan libo naman sila. So atong pasalamatan si Mayor LV, si Vice Mayor Lloyd Lopez, Mayor LV Relampagos, sa mga kagawad sa lungsod. Unya congratulations na ipod kay Luon pod miming daog sa Provincial Federation SK election, si Lawrence Angkla, no? So again, congratulations sa tanang mga opisyales sa barangay, sa SK, nahuman og oath, nahuman og transition period, nahuman og turnover, trabaho na gyud ang sunod nato, no? So ang provincial federation na lamang pod sa liga ng mga barangay ang gipaabot nga magpiliay. So magtinabangay lang ang tanan, and the Office of Congressman Edgar Chato will always be there. You will not be alone in public service na ang atong municipal level, city level, na ang atong provincial
og naasad ang atong congressional officials nga mo partner sa ato ang mga barangay officials. Kanunay na kung isulti nila, you will not be walking in this journey alone. Naata magtinabangay. So dapat dili na to tanaw ng unsa ng lisod sa atong panirbisyo. Look at them as stepping stones instead of stumbling blocks. Aron nga mahimong malampuson. Kanunay na ko ibalik, Attorney Abela, a kite can never fly higher unless it soars against the winds. Yes. Why tabanog nga musaka pa og habog kung why hangin nga musungsong. So kaning mga hagit, mga di man mawa yun, ang mga challenges of public service. Every time you solve a problem, you become a better leader, you become a better person. Unya na apoy mga blockers along the way, kanay mo mga critics nga based on unsaon, di pa kaka-istorya, negative na yun nimo. You just have to live with that kind of a scenario, but don't look at them as stumbling blocks. Look at them as challenges nga mas makahatag nimo og kahigayunan nga muservisyo para sa katawhan. So congratulations, barangay and SK elected officials. Yes. That naghimo ta sa atong mga outtaking personal gyud nga dito sa Katigbian, sa Balilihan, sa Albor, sa Kalapi, Loon, nya dili na to maapas pud ang uban, ang tubigon. Nag-outtaking sila dito kong Manila. Ang sikatuna, out of the province sad ko. So, moto ikaw mo nag-represent na to sa uban ng mga outtaking. Anyway, congratulations. Yes. And of course, Congressman, 2 days ago, November 29, 2023, very special day. Kaya dagihin mo na itong solemnity kayo nga kalihukan dito sa atong atubangan sa atong Panglao Airport. Mahimong imo mong istoryahanan ni Congressman. Yes, magpasalamat ko kaayo sa local government sa Panglao, pinanguluhan ni Mayor Boy Arcay. Kay sila mo ay nahug nga nag-host kintahay sa maong event. No? So, in fact, in full force ang mga official sa Panglao nga diha gyud, including the newly elected and re-elected barangay captains. Wow. Dito sila tanan. Ang ila lang hinuong vice mayor and SB wa makatambong, but I was hosting them also in Manila. Bisan nga na ako dinhi kay tuwa si vice mayor Armachuelos dito kuyog sa iya mga SB 25 sila kabuok for a benchmarking activity, no? So ang ato pong opisina mo imitabang og pahiluna sa nila dito. So I would like to thank them kay paghatag nato kinabuhi, no, sa balaod nga atong gipasa sa Kongreso 118 Republic Act 118 47, naming the airport road ito Governor Constancio Chato Turalba Road na kuan siya. Si Governor Turalba is better known as Nonoy. No? So dili po daghan ang nahibaw nga Chato po si Governor Turalba. Governor Constancio Chato Turalba nga atong gitagaan og pasidungog isip siya ang nag-conceptualize gyud sa idea nga naay Panglao International Airport. Yes. Global standards, no? So atong panahon nga siya ang governor 1988 to 1992, na mugna niya tong plano nga Panglao Island Tourism Estate. Okay. Niya appeal sa Panglao Island Tourism Estate nga plano nga diha siyang una-una gi-appeal niya ang pagpahiluna og usa ka airport nga international ang standards niini og mauna nga namotoy nagsugod nagkakuha siya pundo sa UP Planades because even before he became governor he was already an undersecretary of the Department of Transportation. So sa UP Planades made a study og angayan ba yun ang airport ana sa Panglao. So after the term of Governor Turalba nagsugod naman og palit sa mga yuta dito, no? Governor Tirol, Governor Lampagos, Governor Amintado. Pag-abot nato as governor of the province in 2010 onwards, diha nasud nato gi-pick up ang nahimilin nga mga lihukon. Kayuta pa man ang diha. Wa pa may pundo para sa vertical o horizontal development sa airport or kanang infrastructure mismo. So, mao na nga mapasalamaton ta nga nakuha nato kana sa JICA with national government nga naa ang atong presidente at the time si President Noynoy Aquino unya gisudlan sad sa Department of Transportation nga sila magyud ang national agency kay mo ODA partner gani ka dili ang local government. Although local government ang nagplano sa airport kay local government magnagsugod through Governor Turalba.
pero gi sell out ang idea about the airport to the national, kay pagpangita nagpundo dili kaya sa province, kinahanglan national government na amo barog. So gi pick up na siya sa national government through approval pod sa NEDA, then that's why na inakuha nga partner nga JICA, unya ang mutual agreement ana signed by DOTR, national government, and then you have JICA on the other side. As governor then, I was personally present and also took part in the signing ceremonies. Wow. No? So, mao na nga angay lang yun nga tagaan og pasidungog si Governor Turalba. Incidentally, ika 95th birth anniversary to niya. Atong Wednesday. Atong Wednesday. Wow. And I was happy because ang iyang familia in full force nga dinhi, even ang iyang anak nga si Luz, Dr. Luz Turalba, gikan sa Amerika, ming anhi siya may mahatag og response sa iyang familia. Of course, si Deli, og si Butch, Tubio, were there also. Si Joy Joy, ni Araman na dinhi sa ato, sa Bohol, they were there in full force. And again, the officials of Panglao, ang atong head sa KAAP, sa manager na to sa Bohol Panglao International Airport. Sir Pogs Ibanez. Si, yes, Engineer Ibanez. O ang ato po nga DPWH, yes. Kay mo ay nagpahiluna sa marker, diha sad, girepresentahan ni Assistant District Engineer Ruben. Ruben no? De Los Reyes. Mm. Kay dito sa Sugbo, nag-meeting ang tanang district engineers. So dito si John Gascon. Wow. So once again, congratulations and thank you sa ato ang pamilya ni Governor Turalba nga they really supported also nga mapahiluna tanan no ang atong pag-honor o hatag o pasidungog and recognition ni Governor Constancio Chato Turalba. Yes, and incidentally on behalf ni Governor Aris dito si Mama Rikit. Yes, course, yes. Governor Aris was not there. Kay Manila. Kay Murag Manila na siya. He will be also en route to Dubai. And training si Mariket, who is also a very close relative sa mga Turalba. Yes, was there. And she delivered a very passionate nga message para sa maong okasyon, no? So, daghang salamat sa tanan. Alright, so kaning road, gikan sa Center Highway, in-turn left ni mo, mauna siya Kresada, Congressman. Padung dito sa Tawala. Maugyo na ang bagong gihimo nga Kresada. Yes. Because, wak man na diyang Kresada sa una. So, gihimo lang na siya para giyod mahimong airport road siya. Pero wala siya ingan. Sige, ingon ang taga Kaapog, ano sa amagun ni Manganlan, Kresada. But when we were looking for names ga consultation, then it's just appropriate nga. O asa dapit niya, tisok ang liso, tagaan siya o recognition. Yeah. Niya, tiyo, by 30 years. 30 years. Pero malipay ta ha, kay 30 years, pero wala gi po yung manghilabot o gingon o kanang manong wa mahuman, nganong wa mahuman. Nag-agwanta man ang mga tao, nag-antos man, kay dili sa yun lagi ni mga proyektong dagko, tiwason, no? Niya, karon na may magsigig isyo na to, nganong wa pa ni mahuman. Niya, yeah, so, atong puslaagi po, mutumpa po. Dili sayon ba ya ang magkuha o mga proyekto nga dagko? Labi na mga overseas development assistance nga mga proyekto. Yeah. Pero di punta matinga. Kaya kanipong dili kayo makakuha sa unsay pamaagi sa governance, wapon mo agi o lingkod o katungdanan. Yeah. So, o maglingkod na guna sila, ana nila makita nga di dahil sayon. Mga na gingon, kung misman lisod, pukawin yung tao, nagpatugtog. Anyway, sige. Speaking of that, nga niya po yung imuhang padayong trabaho ni mo sa imuhang pagka-chairperson sa Committee on Climate Change, there was an event na kuyog mo ni President Bongbong Marcos sa pag-highlight. Kundi ay, Atty. Abel, before going into that, ang 5th anniversary ni airport airport inauguration. Atong Monday. Monday. Mm. So nagduol ra sila sa birthday ni Governor Turalba. And that's November 27, that was the inauguration date, Governor Tadto, 2018. Onya ang atong main guest gyud sa President Rodrigo Roa Duterte, iya na pong term nga nahuman ang airport. Yeah, and if I may add, Congressman, very heartwarming nga si Governor Nonoy nakaadto gyud sa airport. Before siya namatay. I think how many months before siya namatay? Ning anisbol, amo gyud tong giplano nga bisan og mag-wheelchair siya, makaadto siya sa airport nga under construction. So he will see nga ang vision niya nahimo na gyung natuman og natimong tinuod. So ang family po nila adto gi dasya gikan sa Sugbo and then gi wheelchair giubanan nato adtong time nga
kita pang naglingkod as governor. So he was able to see the result of his dream sa iyang panlantaw o iyang plano. Wow, so touching. Okay, kanayon ito mga kaigsoonan, as I've said earlier, dihay mura o kalihukan congressman about global warming and global consciousness week as chairperson sa Committee on Climate Change, diha po yung participation yes, together yes, with the President. Yes, si President Noynoy, ayun, si President Bongbong Marcos together with Senator Loren, kita, and then uban po sa Secretary sa DNR, Ming Duyog, no, sa celebration sa Global Warming and Climate Change Consciousness Week. Daghan kaayong mga activities to nga ginahimo. Different groups, kaya naa manggoy daghang na ay government agency sponsored, na ay NGO sponsored, yes, ang ato mga private partners, no. Ang tema, bayanihan para sa klima, bagong bansang matatag. So ang overall coordination ani gihimo sa Climate Change Commission. Kanang agency of government attached na siya sa Office of the President, nga gimugna pinaagi sa ato ang Climate Change Act po nga ginahimo. So mao ni nga ang nindot kaayo nga gi-highlight didto ang mga kalihukan nga mohatag og pangandam para sa Conference of Parties 28 nga ato ginahimo sa Dubai. By the way, atong gipadagyod ang atong duha ka mga vice chairpersons dito sa Dubai, kuyog sa usa nato ka member si Congresswoman gibahin nato na Luzon, Visayas, Mindanao. To adito si Congresswoman vice chairperson Tuazon sa Leyte. Unya to adito ang Bicol nato for Luzon, Congressman Cobredo. Og naapod diri si Congressman Alba sa Mindanao. Onya gipadana tog appeal ang atong committee secretary. Ato yun ang ginahimo para sa mga lakaw, mga konferensya labi na og international, na kanunay matagaan nimo og opportunity to experience ang ubang mga miyembro nato sa committee ba. Dili kinala nakitara kanunay. Yes, yes. So aron na ay experience ang mga kauban sad nato. So that's sharing your opportunities nila. Maupod sa tourism committee namo sa Congress, senior vice chairman ta. Kada naay travel fair, naatay invitation nga appeal sa mo lead sa delegation, pero ato sa nagihapong gibahin dito sa uban nga mga kauban og miyembro. Of course, ang mga members tagag opportunity. Kaya atong chairman ta sa tourism committee sa una sa Kongreso, nahurot naman nato og biyahe tong angay adtuon nga mga travel fair. Yeah. I want our other members to be part of it. So si Congresswoman Van Van diyan ay chatan nga siya ning adto, si Congresswoman Alexi bag-o lang may ulikan sa London. So ang mga kauban namo sa committee tagaan gyud og chance. And Secretary Frasco now is very very open sa participation, inviting the members of Congress. Yes. So kudos to our members of the committee, kay collegial body manang atong committee in terms of action and decision making. Correct. Oo. Unya dito mangud sa COP28, ang dako nga discussion dito will be on loss and damage. Unya mao ni siya ang balaod nga gi-file nato ron yes, sa Kongreso. Natay House Bill on Loss and Damage, gitawag ni nato siya klima. Oh, Klima Bill or Klima Act. Gi-file nato 9606. Kay aron nga kanang loss and damage lagi nga component maapil na gyud sa ato ang balaod and framework kay ang mga vulnerable areas, affected communities nga naigo sa mga trahedya, bagyo, lunop ug uban pa naay makuha nga benefits. Yes. Agi og gikan sa mga nakaingon sa climate change. Ang nakaingon sa climate change ay kanimang mga industriya nga strong ang emission nila sa carbon dioxide. So, og kinsa tong nakaingon sa pollution, kinsa tong nakaingon sa global warming, naay pamaagi to account so that sila makahatag og pundo sa mga naigo sad, no? So duha ni ka aspekto Abel, kanang gitawag og adaptation o kanang gitawag og mitigation. Bisan sa naa pay adaptation o bisan sa naay mitigation, di na magyud nimo mahawiran ang dagan sa panahon. Yes. So naa gyud ang damage sa agriculture, damage sa panginabuhi sa tao, damage sa panglawas, damage sa mga balay, sa mga
nagpuyo sa mga vulnerable areas. So, dapat naana sila'y reparation. Naana siya'y compensation. So, ubos ni ining bill, nagbutang og structure para og na i-develop countries nga matabang sa Pilipinas, na'y nag-handle sa pundo og nagpahilo na kinsa ang mga beneficiaries ni ini. Mga na'y gitawag og reparations board. So, naana sa atong na bill. O niya, doon na sa separate bill na itong agipasa, kanang House Bill 9084, nga nag-declare sa state of climate emergency. Yes. Napasa na ni sa plenary. Aprobado na. Kita ang nag-sponsor niya ito. So, mag-increase niya sa resilience sa Pilipinas ug sa capacity to adapt. So, mao na siya'y diha. O niya, naay among bill sad karon, katulong na bill, nga naroon sa technical working group, kanang low carbon economy bill. Yeah. Meaning to say, mumove na yuta towards low carbon economy. Maunay ang hisgutan sa COP28. Low carbon o kanang loss and damage. Okay. So mga kaigsoonan, bisan sa mga dagko nga balaton in relation to his chairperson, chairmanship sa Committee on Climate Change, nakatotok, galihok, gatrabaho si Congressman Edgar Chaton. Congressman, balik tagamay sa atong local nga senaryo. Duha ka buhok imong lungsod giduyugan kaya groundbreaking para sa itong health center. Tinod. May imong sahisayan niya ni Congressman? Yes, excited po ko, Ana, Attorney Abel. Pero ako na lang ni siyang i-pitch in, no? Nga naghisgot ito at climate change kanina. Yeah. Ang LGUs, correct. Local governments, kinahanglan mo take o lead sa climate action. Mabito nang nalipay ko nga si Gov. Anis to as a Dubai. Kay ang advocacy nato bisan sa Kongreso, the LGUs must take lead in climate action. Unya, sa ako nang gisulti ganiha, kanang unsay gisabot ng adaptation ang maka-execute ana ang mga LGUs. Kanang mga permits nato bitaw nga asa dapat magbalay, asa dit magtukod. Asa tong hazard area. Asa areas ng mga hazardous, dili yun na siya ang itagaan. Yeah. Nahibaw na tangdanaan, assessment, risk assessment, o sa adapot ang vulnerable area, likaya na siya. Unya mitigation, apil na natong unsaon pag-reduce sa carbon emission. So, dakong tabang yun ang atong mga LGUs, especially Bohol, kay UNESCO declared ta Geopark. Na Geopark. So, importante na. Unya, imagine, kada lungsod, namay si LUP. Inigplano sa CLUP, i-appeal good ang climate change mga requirements aron mapanalipdan ang adaptation and mitigation. Unya kada LGU required po na nga mohimo og local climate action plans. Mga mo lagi to mga building permits, hazardous areas, flooding, flood control, drainage, resettlement para ano sa tubigon karon nga angay i-resettle nangita tag pundo para maka-resettle. So mo na yung mga example nga ngano nga ang LGUs angay gyud mo take og frontline role in the climate action. Unya na day bill usa nga nag-require sa tanang sanggunian. Congratulations change sa province of Bohol. Kay kita mo ay kinaunhan nga sanggunian sa probinsya nga naa na climate change committee. And I think ang chairman na si Aldner. Why pabor-pabor. So, unya, mao na'y balaod na niya in the offing dito sa Kongreso nga gikan sa sanggunian panalawigan, sanggunian panlungsod, sanggunian bayan o sanggunian pambarangay, dapat na ay mga climate change committees para dali ma-cascade, no? Kani si Congressman kay very modest ra bani. Ako lang pong i-share gamay ha. Sa governor si Congressman Chato, na-revise na to ang Bohol Environment Code, Congressman. Dakong trabaho to, kining inyong igsoon, mga chairperson sa Committee on Environment, na-revise na to tong Bohol Environment Code, gi-appeal na gyud ang disaster and climate change mitigation and adaptation. So, salamat Congressman sa iyong leadership at tayo mga gobernador. Akan na pong local, akan na pong atong Environment Code Vice Governor Tana atong Taima. That's the first Environment Code nga local in the country. Correct. At the time nga kita mo'y presidente sa tanang vice gobernador sa Pilipinas, gihimo na tong libro ang atong Environment Code sa Bohol, ipanghatag sa tanan nga probinsya. That was the time when BEMO was created, Bohol Environment Management Office. Yes. Aron nga ang mga na transfer nga devolved functions on environment adto sa BEMO ang concentration unya na ay coordination with the DNR. Alright. So mao na siya yung mga environment trust and we are happy nga dinhi sa Bohol very environment sensitive ang mga tao. Yes, and it has been shown in so many examples. Many examples. Okay, balik ta sa atong naisugutan lakbit gamay.
dito ka congressman sa Antikera o Panglao para sa atong mga groundbreaking, para sa atong paghimoon nga Super Health Center. Pero very excited kita aning Super Health Center. Correct. Kanang Super Health Center apil na sa balaod nga gi pasaka usab sa Kongreso. Unya si Senator Bongo mo ay nag-champion sab dito sa Senado. Unya of course ang congressman diri sa House nga ang atong health services kinahanglan nga mas maugmad. Yes. And tungod ni ana, importante nga sa mga LGUs nato, labi na sa mga remote communities, ang atong rural health stations ma-enhance siya. Mm. So that more services can actually be delivered. So ang appeal ni ana mao ang Panglao, Dawis, Tagbilaran, Balilihan diri sa 1st district and other towns also in the 2nd and the 3rd, no? So ang Super Health Center usa ni siya ka ang core area nga naa to mga serbisyo nga wa gani sa rural health station, sama panalitan sa birthing services, imaging services, x-rays, ultrasound, and dental services, nga dili ma-avail sa mga RHUs, ma-avail sa atong Super Health Centers. Unya, in the case of Panglao, na-groundbreaking mata dito with Mayor Boy Arcay ni DOH Regional Engineer Joey Salagantin. Unya, silang engineer, Kapitan Felix Loreniana. Loreniana. Siya mo'y bagong kapitan dito sa Talawala. Og other local officials, gisusi na mo ang yuta kay 6,000 square meters man. Ang 1,000 gi-allocate for the Super Health Center. Unya ang 5,000 mao yung among gikahisgutan nga ang proposed medical center sa Panglao adto itupad sa health center. Health center sa Super Health Center. So kitan-aw nato ang area. Unya ang mga engineers sa region sa DOH nag-recommend sila nga 4 to 5 stories. Whoa. Tungod kay 6,000 square yeah, siya. So tungod kay limitado ang yuta, then vertical ang iya, ha. So we are filing a bill already on that, ready so that funding can be already accessed also para nga naagi actual direct nga response ang medical care. Kalabi na kay nagkadaghang tao dito aside from local residents, naapod ang mga turista. Unya mga trauma cases kanunay naasad mahitabo. Unya ato po daing i-mention, salamat po kayo dito sa Antikera. In full force sila Mayor Boy Pahang, Vice Mayor Cecil Ribosura, mga SB members, si Kapitan Joe Kid Barrera, nga mo'y kapitan sa poblasyon, and the same officials of DOH, no? Nga ming anhag yod sila. Ang atong Super Health Center sa Bohol, murag 48 million ang i-allocate for 2023. Mm-hmm. Unya sa General Appropriations Act, unya appeal na ana katong Tagbilaran, Panglao, Antikera, Balilihan. Unya na ay 10 million na siya nga allocation for the small infrastructures. Unya 2 million for equipment. Mas dako ang Tagbilaran because bigger man po na iyahang area. Alright, so we are looking forward to that, no? Nga Super Health Center. Ano yung mga lungsura. And then, Congressman, lately, ningduwa ko po kasaloon kay day lain na pong kalihukan sa atong World Bank na related po sa agrarian reform sa atong mga mag-uuma. Can you share to us ang sa atong mga kalihukan? Murag na-report, tingali ni nato sa previous nga kalihukan nato, dinhi sa kita o atong kongresista. Nag-mention ta nga ang World Bank, atong partner ni for so long a time. Karon naghimo sila sa barang dito sa pag-turnover sa mga titles, sa mga titulo. At itong gitawag og split program. No? So, katong split program, gitambungan yung gikan sa Washington, D.C. Whoa. Sa ilang opisina sa World Bank, ming anhig yun ang Sustainable Development Specialist for the East Asia and the Pacific, nga si Ms. Anne Wellenstein, kuyog sa iyang World Bank Mission Team para muhatod sa Bohol, sa mususi, o mo tanaw and mo actual yun o tanaw sa paghatag sa mga titulo sa yuta ubos sa support to parcelization of lands for individual titling nga program. Mo na yung split. Ubos na siya sa Department of Agrarian Reform ni Secretary Conrad Estrella atong sud nga igala. O ingon man sa ato ang regional director sa DAR o ang atong Director Villarreal o si paro na to, paro
Ronald Pumatong. So, together with the LGU officials of Panglao. Ay, rather, Loon. Of Loon. Mm. Onya, ato po din ipahinumdum nga, kaning ato mga programa na to sa ato ang PRMF nga sa rural road, PRDP rather, PRDP, sa PRDP, sa roads program, ang World Bank po mo yung atong partner. Yes. So, atong gipasalamatan sila kay katong mga kalsada na to nga naa sa Katigbian, Balilihan, Loon, Sagbayan, Lobok, Inabanga, Bilar, World Bank ang nagtabang og fund ato. Although na ay counterparting sa national, naapod sa province. Unya, ang latest karon nga for implementation na ang 625 million road project gikan sa Kalape ngadto sa Antiquera. Tuanis mga barangay roads gaagi. So mao na nga atong pasalamatan ang atong mga partners. Unya ang World Bank pod na ipundong igahin sa Bohol for tourism. Wow. So nangandam na ang atong provincial government para sa mga tourism projects nga masud gihapon sa World Bank program through the Department of Tourism. Okay, before tamo go og break, salamat kanu sa World Bank sa kanunayng nagpadayon nga partnership. Congressman, na pay atong gipangadangat nga mapasubo sa atong mga higala og in fact kanang members at sa pamilya. Gamitaliwan ang taon sa laing kalibutan. Oh yes, magpasalamat ta sa ngan sa pamilya no ni Tia Salud Kabugsa Migrinio nga ato pong iyaan, asawa sa akong uyuan, igsuon sa akong inahan no, ang iyahang husband si Attorney June Quirico Jr. Migrinio, si Tia Salud Kabugsa Migrinio, DILG ni siya sa una, and then practicing lawyer. And then nahimo sa assistant city prosecutor sa City of Tagbilaran. Anto na nahimo siyang huwis until retirement. No? So, pasalamat sa tanan na itong mga kaparientehan o mga kahigalaan ni Tia Salud nga ming duyog no? O mihalad sa mga pag-ampo. No? Kaniya, she passed away a few weeks ago. Onya, napahilo na siya just a few days ago as well. Yes, onya, ako pong isingit diri si former Vice Mayor sa Cortes, Mayor former Vice Mayor Paul Garma, o sa iyang familia, kay nakabisita sa ta sa iyang remains, paying tribute, kay nagkauban matag serbisyo in some time when he was still Vice Mayor of Cortes. So, our condolences and prayers to the family. Okay, mga kaigsoonan, let's have a short break. Mubalik ta karong tataon sa itong programa, kita o gatong kongresista. Nindot kay itong ganiha sa Loon, kay gihimo sa Department of Agrarian Reform itong program nga support to parcelization of land, individual titling. Bibo kayo, kaya mga farmers, nagdawat na yun sila mga titulo sa yuta. Proud sila kayo nga nagpalitrato, no? Kuyog yun sa World Bank, nagikan sa Washington, D.C. World Bank mission ang tawag nila dito, o ba ni Anna Wellenstein? Niya diha po ang tanang dagkong opisyal sa Department of Agrarian Reform sa Manila, kuyog sa ilang mga assistant secretaries, no? Si Assistant Secretary Maltires o si Assistant Secretary Aison mo ay nag-lead sa DAR Manila. Niya ang nindot kay diha po ang regional na ito nga director, si Director Villarreal, niya sila Dr. Pumatong dinhi. Ang nindot magod sa DAR basta supported ang mga farmer beneficiaries kanang gitawag o ARB. Agrarian Reform Beneficiaries kay once mahatag na ang mga yuta nga to nila, naanag yun sila itutulong ang gawiran. Yan iba yung tutulong kay makipatay na yung itong mga ginikanan, hasta mga lolo o lola, kung ang yuta dili yun makuha nila. So, kung akay titulo, dili na yun na mahatag o lain unless imong ibaligya. But what is being encouraged na ang mga farmers unta, ilag yung ganito na yuta. Nga, ang importante, makaproduce sila pinagi sa suporta sa gobyerno. Kaya huwag di po suportaan sa gobyerno ang mga yuta nga mahatag usahay, dali lagi mawa nila sa mabaligya nila, dili magtikad. So, huwag minus po ang support sa gobyerno, dili makapalit ang fertilizer ang mga farmers, dili makapalit ang support para sa ilang produksyon. So, maminus ang produksyon sa atong kaumahan o ang atong produksyon po sa tibuok Pilipinas dili ma-maximize. So ang presyo sa mga paliton sa pagkaon musaka na mao ni nga ang DAR program nga split nang gitawag nindot kayo, and I think makatabang ni sa pag ngadto-ngadto nga mapadayon ang programa
kunya atong gobyerno pod masiguro na to nga mapadayon ang suporta sa mga farmer beneficiaries. Ang mudawat ini kanang naa sa agrarian reform communities. So ganiha ubay-ubay ang mga lungsod. They were organized by clusters, no? So congratulations sa atong DAR. O niya, congratulations po sa atong government sa province, dito ni Governor Harris, ako ug ang atong LGU Luon nga mo i-host nini ug ang mga beneficiaries nga gikan sa kalungsura. Niya, salamat sa World Bank. Hinaot nga mapadayon ang partnership nato kay ang World Bank po nagtabang dinhi sa atong nalawigan sa bulsa una pa gobernador pa ta. Bisan ang atong mga PRDP nga mga kalsada, Philippine Rural Road Development Program, atay bagong 625 million nga giaprubahan sa Sakalape, ang partner ana di na po DAR, ang Department of Agriculture. Unya na pay tourism program nga dako pundo coming pa to the province of Bohol. Ang mga preparations ana during our term. Unya karon hopefully ma-realize na di ana po sa Department of Tourism. So dako og role ang World Bank na natabang dinhi sa atong nagawigan. Lipat jud kayo mga beneficiary ato ko sa so, may ilang ipambati ato ganiha. Abibo jud kayo ganiha palitrato daghan kayo dugay nang hawa kay bisan unawa na mga bisita nagpabili ng mga farmer beneficiaries kay di ko no sila maka imagine nga naghawid na sila sa titulong unya na iuban nga namatay na ang mga original nga mga applicants sila mga ginikanan kay pila ka tuig i-process, no? So nalangan gyud ang pag-release sa mga titulo nila, but finally nakuha nila. Tagaasa man ko putong ubang mga beneficiary ko. Daghan ng mga lungsod sa 1st, 2nd, and 3rd district, pero by cluster sila. Dinhi sa ato sa 1st district, dahil doon na i-cluster nga Katigbian, o niya, ang mga silingan nga lungsod nga appeal sa cluster, appeal gyapod sa ipantagaan sa mga titulo sa yuta. Okay. Daghan kayong salamat kong sa imuhang kuya o kayong mensahe. Hey, we're back mga kaisuna, no? Please, nakita na to ang daghan ay nadungog ang daghang mga kalumbuan. Local, national significance para sa mga gimbuhaton ni Congressman Edgar Chato para sa ito ang mga lalawigang bulanon. Pero di po na ito palabiyon eh. Gayun na nga. Atong taga-kalamdag atong makaiksunan sa mga ubang issues din sa ito ang lalawigan o sa ito ang distrito. Congressman, you've already made your statement mga miaging episode na to bayan sa reclamation. May mo bang nabay idogan ni mo ani alang aning issue nga na ay kaning proposed reclamation sa atong dakbayan sa Tagbilaran? Mahinumdum ko Attorney Abel nga si miaging Sibya, yes. Naka-comment na ta ini, no? Kay di man jud ta makalimot nga adtong time nga naglingkod ta isip gobernador sa Lurigan, we took the bull by the horn, so to speak, no? Nga paggawas gyud sa problema sa issue og padayonon bang reclamation sa Panglao og dili, naghimo gyud ta diretso og consultation sa katawhan og naghimo ta dayon og scientific study. Tungod kay kanunay gyud na kong emphasize nga local governments are always in the front line of any development nga moigo sa imong environment. Sila gyud kinaunhan ana or ang LGUs gyud. So atong kita may governor ga front line ta. Atong gibira ang UP og mga scientists sa UP og sa Siliman para sa science-based decisions. Onya gikonsulta ang mga katauhan, part of the social preparation. Now, tungod kay opposing yun ang views nila, irreversible damage, may barog ang atong provincial government, naghimo tag-position sa Sangguniang Panlalawigan after we invited experts to shed light also on the issues. And then pagbarog na to, why atrasay? So gipangkihata, but we won in the levels of the RTC, we won in the Court of Appeals, the motion for reconsideration daog yapon ang atong probinsya. So nakadungog ko nga gisakag Supreme Court, but the point is ang political will importante, especially when we are facing with people nga naa sa mga interest. So naa magyud na mga business interest, and we supposedly government is should be welcoming the private para sa mga development. Pero waasan na magpasabot nga ang private pwede na lang mong masulod nga dili mo agi sa process, consultation processes
pinaamay mga procedures. So, I commend the city government as led by the city mayor Jane kay categorical na siyang mingingon yun nga iyang gi-stop ang tanang activities related to the proposed reclamation sa Tagbilaran. Ang importante nga na-follow sa city katong concerns nga environment is always in consultation with people, and environment should always be based on science. Ang science is precise, so dili nato na ma-argue nga kung ang mga scientists na gani ang mutugaan nato, dili magyud ta appeal sa environmental scientists, dili ta appeal sa marine scientists and whatever. We listen to people who knows. So mo na importante. So I commend the city, and there was I think a an invitation for us atong gahapon ba to nga kanang Baywatch Forum. It was signed by the bishop and by President Ryan of UB and President Father Lero of Holy Name. By the way, happy birthday to Father Lero, celebrating his birthday today. Happy birthday. Unfortunately, tungod lagi sa activities nato sa Governor Turalba's family dito sa Panglao, Attorney Abel was representing us, no? So mora na akong komentaryo, Attorney Abel, nga ang environment as an issue is really very sensitive, and most especially when you talk about reclamation that can affect the biodiversity of the area. Husto na nga ang probinsya sa Bohol, especially because kuanta gi-declare ta og kining Geopark. Unya bisan before the declaration of the Geopark, ang atong environment code has also been putting in the more special part of it on the preservation of the environment. So tanaon gyud ang asa mga areas nga biodiversity rich nga dili gyud nato tandugon, no? So naiuban diha nga nagama ra ba og Facebook nga fake news nga dili kuno si Congressman Chato sa reclamation sa Tagbilaran tungod kay adto ra kuno sa abatan. Kanang abatan, to be very very frank with you, usa na sa most and one of the highest in terms of biodiversity. Yes. So kanang mga ingon ana ang istorya, dili na ang yaga-yagaan. Because when we work together for the preservation of Bohol, sustainable development of Bohol, both the government and the private sector must sit together and think together and plan together. Dili pwede nga ang gobyerno ra ang plano wa ang private sector, di pod pwede nga private sector lang unya mamugos sa gobyerno. Kay naay mga local action plans, naay mga development plans sa local, naay mga CLUPs nga pagasundon. Unya naa na yung mga, by the way, ang primary responsibility good pag provide basic services, LGUs magyon. Sa tanaw ni mos balaon. Mao na nga ang importante, mag-align lang. Ug asa dapit nga dili kaya sa LGU, adto mosud ang private sector. Okay. So mausad na. Ug tinuod nga gakinahanglan kag reclamation, mosud ang private sector. But in a province like Bohol, nga very very high ang biodiversity, very rich in biodiversity, mao na rason nga no nga irreversible damage matud pa sa scientists will always be expected. I hope that's very clear to everyone, no? And the actions sa labi na tong time nga governor si Congressman Chato, di po ko sa sanggunian panalawigan ato. Yes, you were the chairman. Kita may gahandlo sa tanang committee hearings, hearings and consultations sa tong oras. So na history will speak for itself. And then of course, Congressman, kaning wa may kahumanan ni mga tao nga ang sirim mao pasiata ba ning ilang mga social media post, nagkadugo ko diyan na po ko ni kaso nga malversation against nimo. Sa ko ning malversation, murag angay siguro ni seminaro ni mga tawa na kung basig angay good sa dalagi panugtan. Angay good seminaro kay may gani kang malversation, ikaw may gahawid pondo, ikaw may implement sa project. Anya kaning kanunay i-attach nila sa bugwak ng project. Nga kanara bang bugwak ng project, nahibaw gyud ko nga ang mga implementing agencies o local agencies ana since the beginning gasunod gyud na sila sa requirement, labi na sa mga proseso nga involved. So ang ako lang, dili ko mo depensa ana kay sila man ang naadinha maomay muhatag sa komentaryo, and a lot of cases have been dismissed already katong gipangsaka sa ombudsman against the mayor. Kani ilang gingon o malversation, giapin nila si Congressman Chato, nga dili mo implementor, di mo nagawid sa pondo, giapin nila sa gitawag nila og malversation.
pero naapod giapil ang mayor nga mao ra poy recipient sa maong project. Kaya ang implementor pod ang DPWH. Unyang DPWH nga maoy nag-implement sa project, nagsunod pod sa mga requirements of the national. Di sila mabutang og why mga permits. Ang Aligre kay sa water project, the only agency that has the sole responsibility of allowing a water project is the NWRB, which is under the Secretary of the DNR. Unya kanang ilang board multi-agency na. So sa ato pa, ug na magaling ka sa ipanan ang board din ha. Kung matagaan na nila og permit, kung matagaan nila og authority ang DPWH, sir, ang DPWH na nagsalig sa mga permiso nga gikan sa national agencies. And gipresume na nga valid until proven otherwise. But the point is, naa nila mga permit. So mo na nga, usahay lagi, daghan naman kayo, gipang kaso, may tungod anang Bugwak project. Usa ra gyud akong gitan-aw ana. Ang angay gyud mo reklamo anang Bugwak project mga tao sa Balilihan. Tungod kay maoy nawad-an og kahigayunan nga naay bastante nga tubig. Kani ubang mga tao nga tigyaw-yaw din ha. Mao na giingon ako og naay mga interest nga gipaluyohan. Negosyo ba, politika ba, ilan ang mga interest? Tiyo, bibisag asa na lang kafailan, kanang mayors Balilihan, pila na kaso ana nga gi-atubang. Kunya mao ra gihapon kasuhan ng Bugwak. Sige, hinuog dismiss. Hapit na mahurutanan. Pero ang point is, the truth will prevail. Yes. Kani gabot sa tumoy sa pisi, ang importante lang sa Balilihan nga makatubig para sa katawhan. Unya ang lami gyud huna-hunaon 4500 liters nang available. I mean liters per second. 228 ra may gipangayo sa Balilihan para sa 228 katawhan. Liters per second ang gihatag sa NWRB. Naay 4500 pa ka mga naa. Eh, more than 4,500 man. Ang sibilya gitagaan po, I think, 22 liters per second. So, naagoy dako kayo. Anong kinahanglan mag-yon nga awayan na to na source nga ang tubig gikan mas Ginoo, gikan mas mga tao. Aw, para nas mga tao. So, mao na nga, we will be answering, og naay mo file. Sayang raman i-file, kanang pagdaog man ng kaso, may problema, og dili, husto ang imuhang mga elemento, og imong rason. So, mao na, tubago na to, og naa, pero as of now, wala takadawat ang papel. Yeah. Wala takadawat sa kopya sa complaint. Nay, galing comment si Mayor Poresa, 7 cases already dismissed. Nauban na, di pa galing patubagon si Mayor Poresa, kipang dismiss na sa ombudsman. Okay, ang ombudsman gupod, makakita gani nga, ang kaso, why baruganan, why basihan, klarong binuang ni kay pang-publicitera na yun, pang-propaganda against the persons ba? Pareho, guna ng ato, propaganda raman na. Gato, bago mo manglusot na. Ang ato lang is, ang ombudsman pod, og tanaw nila nga dili, meritorious, palagi na, di na kapatubagon, i-dismiss na lang diritso, mauna na itabo sa Mayor Poresa. Pero maangay po kung patubagon, kaya oh. Makakita sila, unsa ka binuang ning kalaki aning mga magsigig babag og proyekto sa gobyerno nga para sa mga tao. Wow. Dili magyud maayo. Anya dili ba Balilihan ra atong itabangan. Karon mag groundbreaking mi sa Luon kay magpatabok tag underwater nga tubig padung sa Cabillao. Unya ang implementor ana ang DPWH. Og naay problema da sa Edgar Chatrong mi makasa. Murag palamuot paminawon ba? Ha? Ano di man ito bantayan? Ang process of implementation, ang importante ang tumoy. Correct. So, pangutana na ito, para magyud sa katawhan ang inyong tuyo. O naagid mo'y gipaluyuhan nga tuyo. Kaya ang sa ato, plain and simple, unsay mo beneficious mga tao. Maunay ato. Yung magsigig istorya, graft and corruption, mga yun, ano, file good mo ang kaso. Huwag naaman galing. O, karon nag-file mga malversation, tanawag unsay elemento. Huwag tinuod mga naadiha. Ang nakadugay rabana, dili ang Balilihan. Dili si Congressman Chato. Dili ang DPWH. Ang nakadugay ana kanang magsige og kining babag sa tanang lihok sa lungsod. Mao man klarong nakadugay. Hagbay ra man ning nahuman. Jay ko may pasanginlan. Kun jakit ang pasanginlan ang Balilihan. Ang pasanginlan ang DPWH si Congressman Chato nga nangita og pondo para sa dili lang Balilihan kundi sa ubang lungsod dinhi sa atong distrito. Kunya ako itong tanang katigbian, Mayor, hapit na ba human imong project? Oh, hapit na ba human ang water nga
gitabangan sa nato, we are helping the towns. Dili kay balilihan lang. Mm. Nganong dako ang naas balilihan, kay mao'y naas sa ilang plano. Mao may naas sa ilang master plan. Mm. 2018 pa, diha na yung master plan ang lungsod. So, mao naging na, nagtrabaho lang ang lungsod. Naas sila yung master plan, natagaan sila ang pundo, kanina mga tao nga nagyaw-yaw, huwag yun na kita sa master plan. Tingali. Kaya huwag mo po makikistorya. Sa mga na problema. Wala sa pinilogan pa ng itong mga katukatok. Maring okitang katag. Ama na yung na, basta ba servisyo tas pangagamahanan, importante na ating political will. Wow. Ang atong political will in this particular issues is to make sure that the project succeeds. Alright. Regardless of other people's malice to destroy. Yeah. Pareha ko po na ano ba mga project congressman? Ongoing man ang mga trabaho na ito. Nawa na nga Batang Bridge na ito. Iskay na, humala. Ayun sila nga, wapa kung namahuman. Oh. So, unya, gasige naman tingali sila agi ana. Karon. Oh. Unya. Basig ning ambak sila dihan. Mau tingali. Attorney Abel, akong gina ng Public Works. Mag-uso yung tingali na lamang taong inauguration o project, marka o ngan o project. Kay bisag unsao na to. Magsige mag-ingog, why project, why nahimo. Mangay baka sila puro naong na to, may nakaplastar ang tanang project nga atong ipasibdahan. Pumantamaan na doon pang hambog. Mm. Karon, mahuman ang imong Abatan Bridge, mahuman itong imong mga proyektos karsada. Gusto ba sila nga magsigitag inauguration? Nga magbutang tag-tarpulin nga dagko. Oh, mga lighting sa itong mga karsada? Mga lighting sa karsada. I mean, kung dili magudingo na ana ang kind of servisyo, wata maanad, gobernur bito ta sa una, na ubang mga politiko, tuan ang gimarka sa mga karsada, hasta itong karsada sa probinsya markahan. Oh, pero naabatay ato, hindi pang butang, wala. Nga naman, kaya dili maningo na ana ang servisyo nga atong gusto. Mga truck, pangmarkahan, pero wag yung tamanad, anak. Wow. Ang importante lang nga ang mga tao hing dapat sa serbisyo. So, unya kita hinoon nga nagbuhat og ingon ana, mao na hiyo sige hag-atake og wa. Suway unya mo ang markahan ang tanang mga proyekto ron kita gyud mo hasta na inyong gitugpahan, hasta na inyong giagian kalsada, taytayan des dawis kinsa man ang gi-expand ana nga ato man ang mga paningkamot, dili lang lagi ta manghambog. Wow. Kayo dili angay. Ha? Mao na masuko ra ba sila na ay marka tong kapitulyo nga administration na to. Unya ipagamay inung po kag why project ug di butangan kana tanang mga munisipyo anang mga kalungsuran nga gipunduhan after the earthquake. Biya. Pirma na to tanan ni Edgar Chato ng tanang mga proyekto ha. Hing require ba si Edgar Chato nga naay nga niya? Naay ubang mga munisipyo ang mayor di gani mo acknowledge. Mm. Kay dili kauban nimo hing reklamo ba si Edgar Chato ana? Wa. Mm. Pero gusto mo markahan na po tanang project. Tanaw na itong, di ba, magsalimuang mo, binasa o gasang dapita. Wala. Maglita niya, ginitaw niya mga tawanan eh. Wala. Huwag na ay good manners and right conduct dito sa elementary. Dapat, gidana na ito karoon nga nanagko na ta. Yes. Good manners and right conduct. Okay. Mo lang yun na gitudlo ni Mrs. Wego, nga mo ay akong teacher sa grade 1, hangtod karoon, daghang mo ingon, gano'n di ba kamutubahag, gano'n di ba kamutubahag. Malaga na, ang gitudlo na ito kay good manners and right conduct man, bisan sa imong even with your enemies, kuno pan, kuno ibalik o buno. Sa o muna, ngayon anak man ang ato mga pagtulunan. Pero, just the same, we have the right to explain to the people. Dili tanan, ang piliun na nato kung say, angay nga issues nato nga pagatubagon, labi na og magkinhanglan og dugang informasyon ang ato mga tao. Panalitan, Central Bank, for example, nga nung na-delay, remember, ang nagpalit sa mga yuta din ha, ang previous governors. Okay? Mm-hmm. Anya, ang previous governors, nga mao'y nagpalit sa yuta din ha, namatay. Pagsuod sa bagong Banko Sentral. Governor. Mm. Pagsuod sa bagong governor, nausob na po dagihang panlantaw. Mm. Pagkausob siya ang panlantaw, gipatunan, gipastudy. Mm. O, muna, hinungdan nga nung apirting a delay. Whether or not, madayon siya dili, na ay monetary board sa Central Bank ang mo-decide. Mm. Dili si Edgar Chato. Anya, sa iloon na lang nato na mag-istorya di mao tungod kay wa man in town po na sila maagig servisyo. Mm. Wa po tingali na sila kasabot sa mga proseso sa Central Bank. Wa tingali sila kahibaw nga na ay monetary board mo-decide. Mm. Anya, little knowledge is dangerous. Mm. Tungod sa kagamay sa atong informasyon or atong panghuna-huna or kahibaw, magsige na lang kagyawit. Pero
sa tinudanay anak para lamang good nga ma jani to destroy the image of their child tomorrow. Good, plain and simple, that is their mission. Akong iwar ng mga bulanon na yung mga tao, their mission now is to destroy Edgar Chato. Naroon na ninyo o mutuong Manila o dili, wa ko'y mahimo. I will just do my work, do it well, para sa katauhan sa Bohol. Apin na na, Congressman, ka na nga itong ipaabot po ng Department of Foreign Affairs. Sige na magkag-legwork ka na. Mao ni hinumdumi. Giaprobahan ang Department of Foreign Affairs sa kaning Department of Foreign Affairs para sa Bohol, gi-evaluate nila hing pasar 2022 September. Nagpadanag communication sa Secretary Manalo. At that point in time, di na siya masood sa budget kay nag-approval na ang set up sa budget sa DOF. Karon sa miaging budget hearing atong gi-raise na gi-discuss, I expect that by 2024 na i-budget. Inigabot sa 2024, inig-abri anang atong DFA puhon. Ambot na kagunsan na po isulti anang mga kritiko. Maingon tingali og di man na ka Edgar Chato, man na paning kamuting Edgar, lain may naglihok ka na. Mao man na. Sa mga tao nga di gustong makakita nga si Edgar Chato, mao yung naning kamot. Madlok sila nga na i-credit madong ni Edgar Chato, pero wa man mo claim o credit sa Edgar Chato. Everything that happens, I always believe in shared leadership. Atong tanan. Kanang airport, kita mo dyan nangitagpundo, kita mo dyan naghuman, kita mo dyan naapag inauguration, nag-claim ba si Edgar Chato nga solo nga iyahan na? I always mention all the governors nga hingpalit o yuta, madako nga yuta o magamay nga yuta, there were governors who worked for it. Ang presidente, gikan ni Cory, hangtod na ni Fidel Ramos, hangtod na ni ERAP, hangtod ni GMA, hangtod ni Pinoy, o hangtod ni President Duterte, we always acknowledge them. Apil na mga sekretary nga usab-usab sa Department of Transportation. So, shared leadership, kanunay. Pero mga kritiko na to, they don't see the bright side. Maloy bitaw po ko nila. Kaya ang ilang hikitan, huwag na ipapil nga limpyo, huwag na i-dat, diyan ito nga, mo na ilang pangitaan o dako aron nga madaot ang mga naningkamot. So, sa ato mga tao nga namino na itong karon na ninyo, dili magsakit akong dughan o dili mumutuo sa unsay kamatuuran. Klaro kayo ang tanan mga kaigsunan. I told you ka na mo, Congressman. Okay, before time mo yan, Congressman, tomorrow na ay special event dito sa Dawis. Kaya na inauguration sa tourist rest area nga gifacilitated ni sa atong Department of Tourism. I believe na si Secretary Frasco umapahon. Yes. Unya kani na napoy masuk ko og mosulti ko tinuod nga ang tiyeza nga maoy giagian sa pundo, maoy nag-implement si Edgar Chato gihapon og si Senator Gordon maoy nagama. Naaman na si Secretary Frasco, naaman na si General Manager Mark Lapid. Si Mark Lapid at the time when we created the Tourism Act, pagama sa Tieza, was the head of PTA. Ang iyang concern at the time was basin inigagama nga Tieza, mawa siya as General Manager. Pero among gibutangan og provision nga kinsa ang gahawid nga General Manager karon mao gihapon ang musod. Tieza was only Tieza under the Senate version of Senator Gordon. Walay infrastructure. Kita sa House, as chairman of the committee, mao i-insist nga na ay infrastructure. Because public works cannot do restrooms, public door, I mean, kung naa manggaling na, walay tourism focus ang DPWH. So we placed the infra. So mao na nga Tieza siya, dili Tieza. So I would like to congratulate Secretary Frasco. She will be here tomorrow for the inauguration. General Manager Lapid, kay naa ang restrooms, tinuod man yun ba nga importante kayo ang atong rest areas. Nindot ang restroom, ugmay mo, pareho anang nakaroon sa Dawis, adto mo, makakita mo, kompleto, mura siya receiving area, yeah. Lounge nga gamay sa airport. Kilid at tennis court. Kilid sa tennis court. Unya, naapailain atong i-advocate po nga ang mga local governments, kamo may nag-issue sa mga permits sa ato ang constructions, butangan unta nato o ordinansa baka nga ang mga restroom sa ato mga gasoline stations, kato mga restaurants, ma-standardized unta. Our tourists kinahanglan o clean, dry restrooms. Dili ng restroom nga
ito ay balding gabaha. Basa ang sawog nga makaslide. Yeah. We have to have good restrooms kay maog yun na importante sa tourism. If you have to be a pleasant place to visit, importante na siya. So again, congratulations. I'm excited to see the finished rest area of the Department of Tourism under Tieza. And yeah, we welcome Secretary Frasco, kana kadungog ko manhi ko no. Diyan po ka pag inauguration na, groundbreaking. Kung isang maragit na dyan na tumapas o basa ni Tanan. Pero na special greetings si Mayor Poresa. Greetings to Jennifer Kong. Happy birthday. Oh, ah, birthday ni Jennifer Karon. Oh. Okay. Ipaway lang atong birthday gift ni Jennifer. Then yung greet na to kano si Jaime Riganion from Bacoor, Cavite. Oh. Judith Bualat from Uptown. Napigikan Bansa Manila. Daghan ito mga kan. Ina tamapa so grito ni I know you are very much in support and always following us atong mga paningkamot nga ang atong buhat sa serbisyo, tinuray, ligdong o tinarong may atong gasa sa atong katawan. Labi na karon nga singabot ang atong Pasko. On that note, Congressman, your final statement sa atong kita o atong kongresista. Ano sa atong sunod broadcast na ito? Mga December... Two weeks from now. Siguro 15. December 1 15. So December 15 ang sunod na itong broadcast. So atong panghinaot magkita-kita gihapon ta. And this will be a very exciting occasion nga nangandam ang tanan. December 1 sunod na ta sa panahon sa Pasko. I hope this will be a very very Merry Christmas for everyone, no? So daghang salamat kay sa Pasko, panahon po nga ipasalamat sa atong pagtinabangay sa kanunay, no? So thank you and God bless us all. Stay safe always. On that note, ladies and gentlemen, our followers and our viewers, daghang kayong salamat sa kanunay ninyong pagsubaybay sa atong programa kita o atong kongresista. Inumdumi, Congressman Edgar Chato sa serbisyo. Idol ko. Daghang salamat. Maing adlaw. Hangtod sa sunod natong panag-uban, padayon natong panag-isgutan, garantisadong serbisyo, duyugan ta, kita o atong kongresista.